Usah kagatauhan. Usaka pagtuo, usaka tingog, usaka katauhan. Cebu Catholic Television Network. Patyagan ang kalindot sa palibot na nahimutangan. Nagkita na ba ta? But I'm going to the top of something. Pas is pas? Sutihan na mo! Huwag mo gumukasabot na! Oh! Diligid makontak si Franz. Bagyo niya ang akong plano! Give it up all to the Lord. Lord, nahiubos to si anak ko. Sutihan! Sulubong sikilag bako hirin na di pa man si tatay di pa tatay balik na tatay ko hain ka na. Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katauhan. Cebu Catholic Television Network. Maiksun yata sa atong tulumanon ng atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Dunay panultihon sa kaalam, nagingon, non potest esse diuturnum qui non sub spiritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kung wa sa kamaturan ay pasukat. Sisos mingon kung magpabilin mo sa akong mga poong, na ibaw mo sa kamaturan, huwag kamaturan, makaluwas ka ninyo. Mabasa na sa Ebanghilyo, giaso ni San Juan, Uluhan 8, tudling 31-32. Muna nga itong pakigbisog pagpangita sa kaluwasan, pong muna ni San Pablo Filipos 2:12, pakigbisugig yun ang pagbuhat sa inyong kaluwasan o ba ng kahadlok o pagkurog. So doon nga yung pakigbisog ng ipangayong Ginoo. Sama sa itong makanunayon ng pagampo, paglikay sa kahigayunan sa okasyon sa sala, o pagtuman siyang kabubuton sama sa pagsangyaw, pagtudlo para sa kaluwasan suhan.
Maisong nagdapit kami kaninyo ng atong tulumanon, atong katinawan sa pagtuong Katoliko sa Cebu Catholic Television Network. Atong masalamat sa magagahong nga Diyos nga ni ata nialagad siyang kamaturan. Huwag pasalamat sa atong Santo Papa, Pope Francis, nga nagtukaw sa pag-ampo o pagduo sa mga nasod. Labi na sa mga nasod nga dunay mga Catholics nga under persecutions. Mga nang mga duong Santo Papa pag padayag siyang pagpangayo sa kagawasan o katungod sa mga tao sa ilang pag padayag sa pagtuo sa tinuang bisanunsa man o Katoliko sa kaya salamat sa das atong Arsobispo yung Excellencia Jose Seropia Palma na sa ulog ron siyang anlaw na tawahan karumpit sa Sinoybe kay pista man ni San Jose niya Arsobispo si Seropia Palma so San Jose yung patron na the terror of Satan kandungan sa panas si San Jose patron sa tabunok patron sa mabulo patron sa tagbilaran patron sa Tumutis, San Fran. Oh, sa ubang mga dapit o blungsod na nag busyon ni Senyor San Jose na foster father of Jesus bana ni Santa Maria. Ngayon na ito siyang pasalamat sa itong Arsobispo nga daghang kayong mga proyekto sa itong Archdiocese sama sa Surrender to God sa ka Life in the Spirit Seminar na makapag-os mga tao ito nagkapo sa Gidiling Drugas na ibalik na sa sabakan silang pamilya sa atong magbansay sa pagtuo na ito. Ato sa pasalamat sa mga obispo nga nibulig niya sama ni Auxiliary Bishop Monsignor Robin Caballero Labaho taga Talisay na mahigalaon kayo o andamon kayo siyang gugalingon sa mga iyang humili o pagtabang sa mga tao nga patabang kaniya. Huwag sa obispo sa mga Bishop Antonio Ranyula, Bishop Mirfil Belliones, Bishop Emilio Bataclan, huwag sa mga pare, itara. Salamat sa tani, Esther Fee Barino, mo ay Pangulo sa Commission on the Laity, na naghugpong nag-adasig sa mga laiko. Pagtuon sa itong mga pagtulunan Katoliko sa Balaang Kasulatan. Naroon nga doon nasa sila ay ikapaambit sa uban na kinahanglan. Salamat sa atong mga kauban sa pagtuo, itong nagsangyaw sa mga balita, with due respect to them, our prayers for them. Yan ito maglangan mga eksyon, upan ako niya si Brad Rudy Racasa nga naila na mangita yung mga tudling sa kasulatan nga nagsumpakiay lisod sabton para nga mga tao nga magtuon sa Biblia mahadlok din ako mabasa ini Biblia kay kisumpake mo ni nagkisumpake mo ni matutan ni Brad Rudy Racasa but sa nato si Brad John Purka usas mga series sa Catholic Faith dito maglangan unahon nato si Brad Rudy Racasa. Brad Rudy, salamat Brad Sok pag may hapon sa tanan natong mga televiewers utob sa maabot ni Mong Sibya labi na gyud diha sa Bamboo Village, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Rony Reyes, Dundun Ansani Racasa, og ni Roberto Bakuli. Maayong paglantaw ka na itong tanan. Karun Bansok, aritas kasulatan Bansok, din sa 2 Thessalonica 3:17. Apostle Paul said, "With my own hand, I write these greetings. This is the way I sign every letter. This is how I write." Unsay giingon ni Apostol Pablo? Ako mismo si Pablo mo'y nagsulat nining pangumusta. Kini ang akong paagi pagpirma sa tanang sulat ug ingon niini ang akong sinulatan. Mo nay gisulti ni San Pablo sa 2 Thessalonica 3:17. Sa Lucas 2:21 sa maayong balita Biblia ng kanayon. A week later, when the time come for the baby to be circumcised. Sa 8 na kaadlaw ang batang Hesus, gihimo ang seremonya sa pagtuli kaniya.
Lucas 2:21, klaro kayo nga si Jesucristo gituli sa panuigong walo kaadlaw. Sa Galatia 5:2, sa maayong balita Biblia na kanayon, I Paul tell you that if you allow yourselves to be circumcised, it means that Christ is of no use to you at all. Ako si Pablo, magingon kaninyo nga kung magpatuli kamo, nagpasabot kini nga walay kapuslanan si Kristo alang kaninyo. Galatia 5:2. Kung magpatuli mo si Kristo, walay kapuslanan alang kaninyo. Ang akong pangutana ani Blasok mauni, unsa may buot ipasabot ani Blasok nga kung magpatuli ta, waday bili si Kristo kanit kanato? Maliw ko nung kupatin ang ani Blasok. Salamat kayo, Brad Rudy. Masa sa mga guidances sa pagbasa sa Biblia, kanangan lang by context. Ngayon lang kayang pasiuna ng mga pulong, may mong nagsunod, iapili mo pagbasa kay Nadia ang lagmit husay sa maong pangutana. Kay lagi, naman na sa daang tugon na ang usa ka bata, lalaki, mabot ang panuigon ng wawak at law, tadun ginaustimplo kay ihalan sa Diyos pinagis pagpagas og dugo mo nang by circumcision. Sabot na tas binisaya na. Circumcision, batang lalaki. Yung batang babae ihalad ngadto sa templo uban sa iyang inahan aron paghimo sa panaad sa pagtuman sa tulumanon pagagak sa matanong babae. So, sa lalaki, 8 days after birth, circuncidahan. Sikinat sila pa. Kanya mo nang ibasa ni Brad Rudy sa Galatia 5:2. Kapitulo 5:2 nga, kung ang usa ka tao magpailawom sa circumcision, huwag kapuslanan si Kristo alang kaninyo. Muna nga, imo mo siyang ibasa nga si Kristo na pag, nagpa-circumcision dyan. The parents or si Santa Maria nagdaan ni Jesus, si sino si maisip siya nga parent kay foster father nga. Hindi mo ito amahan ni Jesus yung pagkatao kay lalangman si Espiritu Santo pagmanamko ni Santa Maria. Now sa Galatia 5:4, nangingon nga kung ikaw circumcidahan, you are really bound and obligated to the practice of the Jewish people regarding obedience to the law of Moses. Balaon ni Moses. Yan naman sa Buhat 3:39, ang balaon ni Moses dilim kaluwas. Naman sa Josue 8:12, ang napukasugo ginungagan og thousands of laws added to the Ten Commandments. Yan ko naman ito, lisod magkatagtuman sa napukasugo kung saan nang napukalibo. Mana nga, Christ becomes useless if you are bound and obligated to the Jewish rule of faith that you must obey the commandments of Moses. Mora nga ang atong ginunahimong kawang kay dili naman matagad ang balaon ni Kristo. Balaon naman ni Moses mo'y bound and obligated na magkakay. Kwan, circumcision means you are subject to the religion of the Jewish people, which is Judaism, Judaism. Ya ang si Abraham, kinsa si Abraham? Patriarka. Lubinta na yung pag-circumcision. O pang lumabansay ko diyan ito. Pahibawa niya nga, there was a law, then he subjected to circumcision. Ang balaod ni Kristo lugar, mao ang pagtuman sa napukasugo. Ya ang pagpupuyo sa mga tao, kang Kristo sulod silang tagsa-tagsa kong galingan. Muna nga, kung basahon na itong Galatia, nga dili na kita mo inagtuman sa kasuguan. Kung dili si Kristo nga, naasulod ka na ito. Nagtudlo sa una ito pagtuman na balaon ni Kristo. So, dili ang balaon ni Moses. So, muna nga, laot ka mo, kung circuncidahan ka mo, kay you are bound and obligated to obey the commandments created by the leader Moses and his lawmakers. Yan na sa San Mateo 24:3, na ibaw mo ni Jesus Cristo, kamong magbabalaod, naghimo mo daghang ay mga sugo, nga makabuktot, huwag wala yung nakatuman. Nasa mo na hingin mo ni Cristo, makabuktot, huwag wala yung nakatuman.
Una nga, the message there, mga do not be subjected, do not subject yourself. And you will be bound and obligated to the Moses religion or the thousands of laws. Ingon ang ginaw, lili na may mo. Hindi mo katuman na tuo mo sa akong balaod ngayon sa Kristo. Nasa San Juan 13:14-15. San Juan 13:34 di ay. Tuman na akong balaod. Nga akong balaod mo. Nga kanyan to ningon mo, higugma ang inyong isig tao. Sama sa iyong paghigugma sa inyong kugaligong. Pero kumingon, no. Higugma ang inyong isig tao sama sa kung paghigugma ka ninyo. Meaning we shall love other people even greater than our love for ourselves. Imagine that. Katungin ingon nga. Ingon na sa 15:13, wala na ito kung gugma mo labaw ni ini. Ngayon na gugma magatugyan siya kinabuhi alang siyang higugma. So, kung tugyan kasi mong kinabuhi alang siya, nagpasabot nga, sila imong gigugma labaw si mong kugalingon. Kaya mo magitugyan imong kugalingon. So, mauna, Brother Rod nga, the message is, do not be subject to the law of Moses. Kaya di na nimo matuman ang balaod sa Ginoo. Mawa na ang imong tinuray nga tinguha sa pag-angkon sa kamaturan o kaluwasan. Pinagi ni Kristo, magsunod na ka, litra po litra, sa mga balaod ni Moses. Buha 3:39, ang mga balaod ni Moses di makaluwas. Muna itong tubag sa mga pangutahan na Brother Ruth. Salamat kayo nga napangutahan na nimo kay huwag ka turi lang mabasan, hindi din na lagong basas Biblia na. Supat naman. Tatong paminahon si Brad John Porca. Kaya salamat, Brad Chuk. O mayong hapon, may buntag, mayong gabi is maabot na itong si Bia. Labi na das mabulong, nagtanaw na ito si ano, Linggo. Dito si Marigundon. Nagtanaw dito ang panguhan sa itong kura-kura-kada, Brad George Alfonso. Mayong hapon. Niya labi na umapon at ay Bible study sa chapel sakop sa Grand Mall unahan gamay magkita-kita tao umapon ang tanong na Bradshock na nag-ingon nga kining mga santos nga giingon sa mga katoliko wa na ni kapuslanan kanang ilang pag-ampo iagig santos kaya na Salmo 115:17 nga ang mga santos nga matay ito as lubnganan nga giingon sa mga katoliko. Nga dasun pa niya na, ang hamingon sila nga, ang mga patay, wala na'y pagtingo. Na, hisgutan na na diha sa Lucas 16:19-33, ang dato manag sila sa roh, wak may patay diyang nagigistorya o makatabang. Kay namatay man ang Abraham diya, namas Genesis 25:7-8. Kung saan may katinaawan na ito ni Barjok, nga wala'y kapuslanan ng mga santos, katuliko, kaya nga matay, tuwa na sa lubnganan, o tuwa na sa silawa, pa'y nahalangit, bisig usah. So, kung saan may itong ipatinaawan ni Barjok? Ang itong ipatinaawan na yan, agad sa balang kasulatan ng Biblia, na ang tao, nagalangkop sa lawas o kalang. Mauto ni Jesus, ayaw kadluking magapatay sa inyong lawas. Dili makapatay siyong katlan. Sa naman, sa Mateo 10:28. So, atong kahimtang sa pagkatao, the components of soul and body, na our soul is spirit. Ikamatay sa atong lawas, na sa Ecclesiastes 12:5, na suwat, may kamatay sa tao, ang lawas pa uli sa yuta, uli sa buk, pero ang espiritu mo balik sa Diyos. Yahukman tayo. Ha, sa 2 Corinto 5:8 ito sa Jess. Nagkini nga itong lawas bayanan ra sa atong kalag. Ngabiyaan ni nga itong lawas din si Yuta. Kung atong kalag hukman na yung tagsa-tagsa, dawat nila ganti o silot agad silang binuhatan. Kung sa katong mga buutan, hukman man, ilang kalag, tuas langit. So, malipayon sila na uban sa Diyos. Kunya sa kinaadman 3:1-3, kaya na may nagtudlo nga mga santos na matay, patay na yun. Ningo nagkaalam din na tinuod, binuang na nga ang mga santos na matay. Kaya ang mga santos, wala mamatay. Nibalhin lang sa ilang residensya po yanan. Gikas kalibutan, ngadto na sa langit. Dili tinuod nga mga santos na matay. Ang ilang espiritu, buhay kanunay.
Muna nga kanang espiritu nga buhi kanunay, makaampo na para nato. Muna nga imong isgutan ang Lucas 14, saka nagampo nga to ni Abraham, nga dugay nang namatay. Ya si Abraham nga giampuan, nakadungog, ug bitubag sa tao, nga nagampo ka niya. Nana sa Lucas 16:27, nga ang usa ka tao nagampo ni Abraham, nga dugay nang namatay ang lawas, pero buhi. Dito sila yung kinabuhi. Nakiksulti ang mga tao nga nangalyupo. So mo na nga, tampuan ang mga santos. Kay buhi man sila. Sa 1 Corinto 13:12, kung makakita na ta sa Diyos, may sama ta sa Diyos. Huwag ang kahibalo sa Diyos, ihatag niya na ito. Muna doon yung pangutana nga, makadungog ka ng mga santos nga, pila ta ka milyon sa kalibutan niya, magdungag ampo sa mga santos, magkanungog ba na? Magkanungog. Muna yung ipasalig sa Ginoon sa 1 Corinto 13:12, nga kung makakita na ta sa Diyos, may sama ta sa Diyos. Huwag ang kahibalo sa Diyos, ihatag niya na ito. Busa magkahibawa sa ta, sa mga tao na kinahanglan niya ito. Kuntuan na ta sa langit. Muna natubag sa pangutana ni Brad John Purka, balik ta ni Brad Rudy Rakasa. Salamat, pag-usap na so. Unya, mayong hapon diya sa Barangay Ermita, Carbon Market. Nila ni Roger Apaw, Flory Abanto, og ni Genesis and Veronica Rakasa. Maayong paglantaw ka na itong tanan. Karang batsok, aritas kasulatan batsok, din sa Galacia 5:11. When Peter came to Antioch, I opposed him in public because he was clearly wrong. Matod pa ni San Pablo, sa pag-abot ni Pedro sa Antioquia, gisupak ko siya sa atubang tungod kay nasayop siya. Galacia 5:11, klaro kayo nga mingon San Pablo nga si Pedro nasayop. Sa 1 Corinto 6:9, sa mayong balita Biblia na kanayon, surely you know that the wicked will not possess God's kingdom. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga ang mga daotan dili makasulod sa gingharian sa Dios. 1 Corinto 6:9, klaro ug tin-aw kayo nga ang mga daotan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Sa 1 Timoteo 1:15, this is a true saying, to be completely accepted and believed that Jesus Christ came into the world to save sinners. 1 Timoteo 1:15, tinuod angay dawaton og tuuhan sa hingpit ang giingon nga miani si Kristo Hesus sa kalibutan aron pagluwas sa mga makasasala. 1 Timoteo 1:15. Unsa may but ipasabot ani Brad Sok nga ang makasala man mao giani ni Hesus Kristo aron yang luwason. Palihog kuno kung patin-aw ani Brad Sok. Salamat kay Brad Rod, pero nasangit sa nangako pagtagan nining Paul resisted Peter because Paul said that Peter has violated any law. Nga gisukla ni San Pablo si San Pedro, kaya matod pa niya nakalapas si Pedro sa kamatuuran. Muna gamit niya kamatuuran. Pero unsa mo ito ilang? Unsa mo ito ilang argumento? Ang argumento nila, magkatanungan nun si San Pedro. Pero doon ay lahi ng panglantaw si San Pablo. Kaya doon ay mga Hudyo nga mabisita nila. Kaya mga Hudyo nga bago pang nabunyagan pagka-Kristiyanos, pilit pa silang kalago, huna-huna, ng ilang kultura nga di mo kaon bisag unsa. Kanturag yung hinlo, pero kantong mga gihiisip nga hugaw sa mas baboy, mga isdang muhingbis, mga langgam nga mununukob, pilit sila makaon na. Mana si San Pedro nakabantay nga kinanglan nga respetahan sa tangilang nagunit pa, nipilit pa nga kultura. Mara nga iyang giandam nga dili tagan o dili sa offer pagkaon nga dili kanagingon nga dili hinlo kay basin ma kinimahiubos sila ba. Pagkadoong ni Pedro niya na, no, don't do it, Peter. Ayaw. Ang kamaturan gilimpyohan na sa Diyos ang pagkaon. Wa na hugaw na pagkaon. Yag mo imo nang kita dunulan sa ilang kultura, parehara nga imong yatakan ang kamaturan.
So, San Pedro, kalma mo kayo. Wala siya mo to cholera, kay. That is not regarding a doctrine on faith, but a discipline. Kaya tinuod man, ng ganang pagkaon ng hugaw, gilimpyuhan na. Matod pa ni Jesucristo na sa San Marcos City, 18-19. Wala yung pagkaon ng hugaw, limpyo na. Muna yung saligan ni San Pablo. Muna yung pagkita siya, pagbandlong ni San Pedro. Pero San Pedro, within his heart, wala siya magtuong nakalapas siya. Iyan lagi apply ang due respect to these people. So, there is no such a somewhat very important issue that became the conflict of the two apostles. Wow. Muna ako lang ang hipahibaw kay Maisa na pagkata na Ranuli. Yan, yeah, sa 1 Timoteo 1:15 na Ranuli. Oh. Delitres 15. 1:15. 1:15, sakto ka. Ngayon si San Pablo tinuray nga sa pag-anhin ni Kristo wailang tuyo siyang pag-anhin. Pagluwas magkasasala. Huwag akong labing dakong magkasasala. Ngayon si Brother Rudy, isa naman na hindi nga. Magkasasala, magkasuhog na ba rin sa langit? Pero muna lagi, Brother Rudy nga, usas sa mga giya sa study, dili kay kanarang linyaha ng atong tanawan. Nasa San Lucas Kapitulo 13, dunay daghang mga magkasasala. Nakinulsul sila mga sala. Gibiyaan nila ng sala. San Lucas 15, may dakong kalipay sa langit. Labaw sa kalipay, so sa 99 kamatarong, makinulsul. Dakong kalipay sa langit. So sa kamakasasala nga nakinulsul. Sa ito pa, mauni kondisyon. Mapasaylo na makasasala kung makinulsul silang sala. Dili kay per se, pag-abot sa makasasala, kung wagin makinulsul nga, pasutlod kita sa langit. No! Kaya naman sa Pinadayang 21-27, why makasood sa langit? Tungod sa katahom sa langit, why makasood sa langit? Isang doon ay juteng sala kung paglapas. So, limpyong-limpyong yun. Pero pagbasa na ito ni San Pablo sa 1 Timoteo 1:15, nga niyan niya ang Diyos, wala ito yung pagluwas makasasala. Ako na kung makasasala. So, siguro siya kung maluwas. Katos Pablo, siguro. Ginulsol mo ito. Napag-uom mo ito siyang kinabuhi. Pero kung mag-hinusol, kung mag-bago siyang kinabuhi, isang sa daang tugon na sa Ezekiel 18:27, maluwas bang makasasala? Maluwas! Kung ang makasasala, mag-hinusol. Mubiya siyang sala. Magbuhat na sa kasuguan sa Ginoo. Magbuhat o mayos siya sa katao. Maluwas ka ng tawana. Maluwas. Nagaluwas na siyang kalag. So, naagyan po yung kondisyon. Pag-hinusol, pagtuman sa sugo, niya pagbuhat o mayos siya sa katao. So muna, brother, ato ning putol-putol ng Biblia. Maalkansing wa kabasa ng Biblia. Thank you, brother. Deo, ya. Yaptan patas panahon, salamat. No, doon na patay sumpay, pero ang akong panahon nga itong pabuton, kining may nung tanon kayong paibaw. Karoon na yun, pero doon na po ko yung mga paibaw sa niya, cling to your seat. Diyan lagi ako, watch our program. Balik ta sa studio. Si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong mugamit ungkoy sakit akong tuhod, iglakdown ako. Akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ag resulta kay karon mo agay ta sa rampa diha, no. Maglakdown ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong lakaw kay kusog na ko mo lakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mugamit sa koy kay nindot ka ag resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy herbal capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation.
mabuhay. Internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Para sinisibo. Sinisibo, sinisibo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight the transmission to your home. Sinisibo. Sinisibo, sinisibo. Offers you to have fiber. Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Sines Cebu Television Network Incorporated, with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sines Cebu. May isang baligtas sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko niyata sa Cebu Catholic Television Network. Salamatan ni Brad Dudong Lenzo ang atong president sa CCTN, Cebu Catholic Television Network, na maulagpas na ta lahos ubang mga nasod niya makita ta dito. Salamat na ta sa Ginoo nga ni atong tulumanon nga gamay pero taglibaw para sa Ginoo mayog dako sa ni. Salamat lang sa Ginoo niya ta. Niya, ba na ito karoon niya si Brad George Turifil sa atong mga kila na mayong upaambit sa pagtuong Katoliko niya, may siya maminaw kung sa mga ingno na ito mga pagtulunan nga dili sama sa ato nga ihanok na ito siyang dunggan na roon niya ang paminaw. Minaw ni siya. Yan yan sa si Kalubadina sa mga serious Catholic Charismatic Youth Programs, Youth Groups. Ya, ato nung paminawan si Ningduho. Marahon na to si Brad George Tonifel. Yan, salamat Brasok. May hapon ka ni mo, may hapon ka na tong kanan. Ilabi na sa atong mga televiewers nga kanunay nga nagsunod niya itong programa. Ug sa itong mga online viewers sa FB nga nagsunod mayong hapon ka na itong tanan. Niya kong greetings diha ni Brad Ruel Mundarte diha sa Barangay Tinago nga lumbad nga taga Barili Cebu nga kanunay po nung nagsunod niya itong programa niya diha sa Kaltuban Talibon Buhol sa itong mga liminister nga nagsunod po na itong programa niya diha sa mga asawa sa Mall Bual Cebu si Lourdes Pirel Toripil nga ilang taw po may hapon ka na itong tanan. Kung pangkan na Brasok may tungod ni sa Parisma Brasok bakinib itong kamatayon sa itong Ginoo Brasok. Kaya lagi, matod pa sa itong mga iksoon nga dili Katoliko ba so, nga kini ko nung kamatayon ko sa itong Ginoo, nagdipindi rin ko nung Katoliko, pwede ko nung pati yun sa Marso, pwede po dari sa Abril na pati yun. So, kuhay sa adlaw na tauhan ba so, sa yung pagkatao kay December 25 yun, fake excuse yan, pero sa kamatayon ba so, usap-usap ko nung, nagdipindi rin sa Katoliko, pwede sa Marso, pwede sa Abril. So, morning po so, nga, unsa may basihan ba so nining kamatayon sa itong Ginoo nga mo ariman sangko sa Abril usay sa Marso nga ikaduhang punto na ko ba so kining may tungod bitaw sa iyang pagkabanhaw ba so kay niya naman nga sa ikatulo ka adlaw mabanhaw si Sus imatod pala ba so nga dili man takdo ba so sa ikatulo ka adlaw kay kung atong pitahon ba so namatay siya Birnis alas 3 sa hapon. Kung arita sa Sabado sa alas 3 sa hapon, mutangkod sa usa ka adlaw sa Sabado sa alas 3 sa hapon. Nya sa Domingo sa alas 3 sa hapon, duha ka adlaw. So, Lunes na ang ikatulo ka adlaw, Brasok.
human yun after yun sa ikatulo kadlaw ng Lunes sa stress after sa tulo kadlaw. Pero giingon man diha ug sa ikatulo kadlaw sa tupa wala pa mula pa sa tulo kadlaw pwede pagsugod sa tulo kadlaw. So ari na siya mo igo gyapon basok sa duwing kuang gyud basok kana ang digi sa haom basok bagay business stress unya sa Sabado sa stress ko sa kadlaw nya sa Domingo kaduha kadlaw. So ari na gyud siya sa Lunes sa basok kung atong pitahon ko mingunta og sa ikatulo kadlaw na banaw siya bali ko kung pagpatinawa ni basok ning ilang mga aligasyon basok kinigiingon nila nga pwede ko rong patyon sa Marso pwede sang sa Abril. Kaya kining ato ang karon murag sa April first week kuno sa April mo siguro bag iba mga cinco size no pizza Abril ang Holy Thursday o Good Friday ang ako masayop so sa Abril niya usahay ari pud migo sa Marso. So mo ni ang akong ipatinawan mo basok kung unsay gibasihan sa simbahan nga mag-usab-usab man ang may tungod sa iyang kamatayon so kuhi sa iyang pagkatawo na December 25 na ikaduha kining wala ko nang mutakdo sa giingon sa ikatulong adlaw na banaw si Jesus. Di wa ko mutakdo basok kay pagka Domingo na sa kadlawon umbuto mo na un usak adlaw pa masya kapin una pa yan naman mo naman dayon palihog kong pagpatinawan basok dan salamat. Salamat kayo, Brad George. Turpil si Mumay ang pumunta na una ang iyang pagsaulog, si ba nagsaulog sa kamatayon ni Kristo. Pagbanhaw, niya magbalin-balin, not fixable. Saya na sa Marso, saya na sa Abril. Wala nga, malibog ta. Ang nahibawa na din maglibog kay Saigon na ipinulungan sa Pindodos, Duse, Damnon kod non intelligon. Kaduwa masayon, sayon kayo pag pagpanamas tama, sayon kayo pag paghimo ang mga punga negatibo niya na butang. Ang kasinugdanan niya na mauna ang pangilin sa Passover. Sugod na dito sa Egypt. Giwarningan na sa Ginoo nga luwasan na muna ako. Ako magaluwas ka ninyo. Ikan sa 400 katuig niyong pagkaulipon sa Egypto. Slaves, yung daong kadawat na mong kagawasan. Kaya mo sulod ang anghel sa Egypto, angel of death, yung tanang pultahan ninyo mga Hudyo butang dugo sa karnero. Huwag ka nang unod sa karnero, luto anak, kanan ninyo. Nabasa na sa Exodus 12, 5 at 2 sa unahan. Maragi, tuman na sa mga Hudyo. Pagabot siya sa anghel sa kamatayon, luwas sila. Huwag yun nga matay ang mamater bang kamagwangan yung anak. Marang mga Egyptohanon nagubot, nagminatay. Huwag sila kalibutan nga nangguwa na mga Hudyo, mga Israelites, cruising the desert. Yag ituyo pagkis Ginoo nga takdol ang buwan. So siya'y katungdanan sa takdol ng buwan, ang disyerto laon sa baas. Yan doon ay mga laon kayong lugot, mahuog ka dito, di nakaka guwag balik. So giwagan sila sa Ginoo sa takdol ng buwan. Mao nga gitiman ana sa buwan sa Nisan. Ya 14 pizza 14. Ya kanang buwan sa Nisan na to sa ato ang buwan sa Nisan kita bangag duha ka buwan sa ato. Marso 1 15 ya Abril 1 nga to, excuse me, Marso 15 nga to 30, ya Abril 1 nga to 15, 30 dias nga po. So, ang ilang Nisan, gisabak sa ato ang duha kabuwan. Ya, pagsaulog na kinanglan takdol, kaya okay, giwagan lang ilas Ginoo sa ilang latas nga to sa disirto, pinagi o takdol mabuwan. Kanang ipakli diri ang kining isgutan nga pagdayag nila sa unang adlaw sa unang buwan Nisan, the first month of Jewish calendar. Muna nga sa ulog ginian ang panahon na kinahanglan nga Nisan niya takdol ang buwan. Niya di mo na magsama ang sa usa ka buwan nga pareha ang gidugayon ang subang ang takdol. Mao nga pangitaon na sa simbahan ang January o February mangita ang simbahan o Merkulis ngayon ka 40 ka adlaw ana Domingo
na takdol sa. Dili na masulog kasimbahan o dili takdol because of that memory that they were saved by God through the miraculous light of the moon na wa sila masaad. So muna, pag saulog na nato, dili na magpareha kagikan sa Miraculous Sabadles, muihap ka 40 kaadlaw, dilang ipon ang mga Domingo sa Sunday, Saturday and Sunday sa buwan. 40 ka adlaw. Ang ika 40 anak, Domingo yun takdo. Anak sa uloga, busa dili magpareha, kaya di man mo fix nga, gikan mangita kang Miraculous Sabadles nga, ang Abril nga, ika 40 kaadlaw Domingo. Anak gyud kapili sa duha, either Friday, either April or March. Naa gyud ipatighug. Di man na igubi santo mo, bisita iglesia matahangad, pero lingin kay buwan. Mo man ang igubi santo, Bernes Santo, pagkamatay sa Ginoo Sabado Santo dito sa Lunganan, pagka Domingo na banaw siya. So, that is the answer, the question of why it is not taxable. Kaya adjustment, the 40th day, between the 2 months, either March or April, asa ka na yung kakurinta ka na takdol na at nasa uluga ang Paskos pagkabanaw mo na magmanaglahi yung ano man nga hindi man na di man na takdol yun nga kining 3 days yung men 24 hours a day dili man kaya yung prinsipyos mga diyo nagka na yun nga pars temporis tuta est Latina pars temporis tuta est usa ka bahin usa ka adlaw gisip na lang kinatibukan may go kag Friday afternoon the whole Friday it means para nila tibuok na adlaw Friday ya Saturday way problema kay dito magingido 24 oras lang sa Utah pagka Domingo na banhaw Domingo pagka banhaw that is already considered the whole day mo nang pars tempores, tuta est, part of the time, part of the day, sa kauras, gisip na nila ang tukadlaw. Muna sa libro ni Esther, 4-5, ningo si Esther nga, kuasa ko, tukadlaw to kagabi. Pero pag sunod nga, pag kay katuon na kaadlaw, wapag kay mahuman ang tibuok adlaw, nag-ilis na siya ni kao na siya. Wa matiwas ang tibuok adlaw. Maybe the first day of the day, lasutso la city ba, City Lasutsuba, kaon na siya, meaning third day gyapon. Because the principle of Jewish practice, pars temporis tuta est. Pero pag saging, tukabok saging, tungdan, lakatan, o saba. Okay. Meaning to saging, inkib lang kang tagsa, wani mo hutdam kaon. Inkib lang kang tagsa, meaning kardaba, lakatan, o kining tungdan. Pero, ang tinuray, makaingon ka na kakaon kagtuo ka saging, pero bahin raso sa kasaging. So muna nga, pars tempores tuta est. Maramingon na Ban Jose Pagka-Domingo, ikatuo ginag-adlaw. Tanaw nung sa kalendaryo, di ba? Gikas Birnes, na to sa Domingo, ikatuo ka-adlaw. So muna itong tubag sa mga tanah. Nga itong tanah nga, nga nung dili man takdo gyud nga 24 hours the 3 days dili kay pars temporis tuta est part of Friday matay gyud ostri lastris ba tibo giisip na lang tibuok adlaw gilangkob na tibuok nga adlaw nga Friday unya atong paminawon si Carlo Badinas daghang salamat Brad Sok og maayong hapon o maayong gabi agad sa mabtan ining ato ang live Brad Sok. Sa di pa kamutan na Brad Sok, greetings na ko sa among kuraparoko, si Father May Katama, o ni Father Dodong Milgaso, o ni Brad Michael Cabonilas, o ni Brad Mario Agbo sa taga Cordoba. Ang akong pangutan na Brad Sok, kay nagpaingon namang yuta sa Semana Santa, ang akong pangutan na Brad Sok, mauni, kinipitaong Holy Trindom Brad Sok, unsa may buot pasabot ani Brad Sok, kay madungog ni nako sa garang Brad Sok, panahon sa Holy Week, nga mao kununi ang kinauyukang bahin sa Holy Week, mao kununi pinakabalaan sa Holy Week Brad Sok, kining Holy Trindom, mao man siguro na. Palihog kong patinaw na Brad Sok. Holy Trindom. Sa ito, very holy 3 days. Wala siya ang Holy Santo, Bernes Santo, yeah,
dahil pagkabanhaw niya. Friday, Sunday, Saturday to Sunday. Malagingan lang ito, Holy Three Doom. The Holy Three Days. Kaysa Huibis, nga lang good, nga lang nag-Monday, Monday, Thursday, gika na sa Mandukare, kana Monday, gika sa Mandukare. Upsagot, usap o pagkaon, kay gitukod ni Kristo sa Huibis Santo, ang Eucharistia. Sabado dito sa Slumgana. Ya, pagka-Domingo na banhaw siya, monang three dome among the 40 days of Lent, this last 3 days. Very important in our religion. Because sa Huibis gitukod ni Kristo ang tinapay sa kinabuhi. Namukaon nini, mainom nini, maubino, namang akong lawas ng dugo. Doon ay kinabuhing wala'y katapusan. Banhaon ko siya katapusan ng adlaw. Mupuyo ako ganiya, siya mupuyo ganaw. Grabe kayo ang panaad sa Ginoo. Bakak na impostor kay Jesus. Muna tinuod din Jesus na nagsulti kayo siya, I am the truth. Ako ang kamatuoran. Sa tumadili siya bakako. So muna ang tulok adlaw nga naglangkob sa atong pagtubos, redemption. Muna atong tubag sa pangutana ni Carlo Badinas. Yan niya man si Tanggapan, Alexander Tanggapan, ato sa menon. Dung, ilagay na ka ng teksto ka, kaya doon na ba sa tibo? Ah, sige. Kaya lang basic lang ang mga teksto ka. Okay, okay. Oh. Salamat, maligsuon, akong pamilya, dahil Tanggapan family, magkakabukos niya po, family, dahil sa Mabulo, labing na Rivera family, salamat, may lantaw aning programa. Arita sa bahin sa Tima Berzo, kinintingog gikas langit. Ato mabasa sa Bible, so, 2 Pedro 1:18. Wala na mo ipasikad ang tinutumutumo nga sugilanon nga ang among pagsangyaw kaninyo may tungod sa ganghaan pag-ani sa atong Ginoo si Kristo. Kami mismo nakakita sa iyang kahalangdon. Dito gayod kami diha pasidadaan sa Diyos samahan may tingog gikan sa sakitasan nag-ingon kini higugma kung akong anak may mahimutan. Nakadungog gayod kami maong tingog. Ako pangutan na Berzok, diya sa Gis 30, o sa lamang kami, bahin sa raing religion, matod pa nila, Diyos mangkaha si Jesus, naglaglaag, bisanaasan na pita, naguban sa mga posilis. Doon ay tingog ikas langit, Berzok, kinsa madaig katong tingog ikas langit, pareho gulit. Tingog, kung ano itong basahon sa Bagong Tugon, na nasa Mateo 3:11-16. Ganyang gibunyagan si Jesus si San Juan Bautista dito sa Pasoran, abling langit. Kunsad ang Espiritu Santo sa masalampati, nibatog sa awan ni Jesus, kikan sa langit, nadungog, tingog. Kining akong anak na pinangga, si Jesus, akong anak na pinangga, pamati ka mo kaniya, kaya diya kaniya ako doon ay kalipay. Kantong tingog ka, klaro, yun niya samahan. Kaya nga nagdaya mas sa pasodan, Espiritu Santo, sa nagway silang pati. Kanya, kantong transfiguration of Christ, na si Jesus ni kilap ang hayag, na kataksaon kayo, niya dito ang tuon niya katinunan si San Pedro, San Juan, o Santiago. Nadungog nila kaya po ng tingog, samahan. Na nagpagaw na si Jesus iyang anak na pinanda. So, gikan dito sa Diyos naman ang maong tingog na nag-confirm na di takapalipad na gini si Jesus akong anak na pinanda ako. Di ka niya doon ay kalipay. Muna itong katubag si mong pangutana, Brad Alex Tanggapan. Pero di ay pangutana na tingali ma kulbaan sa taba. Matod pa, there is now the chaotic instance in Vatican. Doon na ingno na to kasamok, sulod sa gipuyan sa dupapa, sa mga kardinal sa Vatikano. Ya, ang sa dupapa may panayag nga doon na usa kadakong Catholic media outlet nga nag-atake kaniya. Kasi kung ako takihon lang personally, ako nang dawaton kay tao raman sa ko.
heroin that indicates against the church, that is no longer gold. Why not? These people come to me and we will have dialogue. So, nihang yung isa to papa, atake ba siya? Yeah. Kanong di man mo Antonia kay, tabi ba? Dialogue. Dili kay, magbanos-banos o atake niya mga bantugang mga television commentator sa EW2N. Then the Lord Television Network. Ya usah lagi sila mga atake ng Santo Papa mo, tuo masalinig di sa Diyos. Hinumdum mo atong balita sa patsamama. Gikan sa Brazil. Ya larawan na to, gidang ato sa Vatikano. Gipasood na sa Santo Papa dito sa garden, dito sa harden sa Vatikano. Ngayon ang mga tao nga nagkomentaryo nga, dili man ni baruganag Santo Papa, ay tuo matinig di sa Diyos, patsamama, ng munang Diyos. Masa't Papa doon iya sa socializing and respect. Di ba wata ka sa Papa, Katoliko? Di na mo tuog Diyos Diyos. Pero doon na siya pagtamod niya itong mga nagyayong, mga taong nagsunod, niya gitagan o respeto o ng socializing and respect. It does not follow, ngayon ang gisimbang ilang gina. Sama na siya tabo ni John Paul II, na santos ganina. Napagato niya sa sakabantugan dapit sa Saudi Arabia, doon ay mosque. Din dito siya gidapit aron paghatag pakikpulong niya. Ibutang man dito ang Quran, iyang gihagkan. Ingon nga tao, tuong mo ni Quran ng Santo Papa. Dili ni may Katoliko. Ang tinuray ko, you know Quran, when you read the holy book of the Islam, all Muslim, 80% of praises and exaltation given to Christ and Mary. Sud's Quran. So, ang Santo Papa, nahibawa nga, nining libro ha, ang Ginoo nga kong gihalaran, ang mahal nga birhen nga gipili kay nahan sa Diyos. Nasuat din eh. Ako ni hanggan kay naibahin din eh nga nagdayag ni Kristo nga atong Ginoo. So, it's no kidding, conversion to Islam nga atong Santo Papa. Namatay na ganit na santos pa. Kanya, this Pope, Pope Francis is communist Pope. Maybe communist but not really accepting communism. Kaya ka ng communism, isa na ka matang sa gobyerno, nga di mo to Diyos. Diba, ang mga apostoles sa buhat dos, naghimo sa pag, yes, gidaan nila, nila ang mga tinunan nila, kanya kining nakita ang tanan ng mga tao dito nga doon ay panghatag sa kabos. So that is also communion, communist style, but not communism. Muna ibuot sa Santo Papa nga, doon ay mga nasun nga kining ang gobyerno komunismo sa mas China, Big China, Beijing, North Korea, uban pa, doon siya. Dili kaya ron nga kining nahimo na siyang communism, ang iyang doctrine of communism, ganyan mo itong Diyos, wah. Namot sa itong Papa nga, diin gi-atake, gi-pamatay ang mga Katoliko mo ato siya. Aron paghuyo sa mga persecutor, o paghangi we shall practice respect for religion, iya pagkikigala. So mo na ito yun sa itong Papa. Pagkikamigo sa mga diliparihan na itong baruganan sa panggamhanan. Yung dili siya komunista. Nga komunismo nga wa buto og Diyos. So, dili tele mayong sayupon ng mga buhat sa Santo Papa. Yang Santo Papa naghatag og dakong pagtahod sa LGBT. Kano ba mga kaigsuna na ito, mga laki nga dunay pagbating binabay ba? Effeminate, bayot, o lakinon. Yang ipamugat, we shall respect these people as also creatures, God, and also Christians. We must speak and love them. Nga atong tagan sa lagkagayunan, pagdapit na itong anas sa tinuan, sa pagpuyo sa buutan ng kinabuhi, silang pagpanganduy sa silang gugma. Nga gisinayok managsabot, nga ang Santo Papa, uyon sa sexual act of the same sex. Kadili na tinuod. Nga ang Papa uyon nga ang lalaki-lalaki magkikilawas. Nga makasal. No. Dili na mo ibuot sa Santo Papa.
ang per se the ontological person of the LGBT or bayot or lakinon ato sang tahurong despitahan. Ya, ato sang hatagag kahayag sa matuuran. Dili kay siya ni sugot na sa kaminyoon sa lalaki versus laki o babae versus babae. Dili na tinong. Mauda nga, doon na sa iupan gani nga, ang Santo Papa ilan nang ipahiran nga, okay siya sa abortion, okay siya sa divorce. Dili na tinong. Dili sa na ito pasagaan o himog conclusion which we are not certain and sure. Muna sa Santo Papa ni Ikon Mayunta, nagkantong nangatake na ko, muna eh. Istorya yung klaro. Mag-istorya ta. Tiniluwa ita sa mga may huna-huna. Dili kayo nyo kung atakihon diya sa very powerful and influential Catholic greatest media of the world, that is EWTN. Muna ang yangyo sa Santo Papa. Muna nga, niling akong pagpahayag, ako lasang ipadayag subay sa puong ni Kristo. Pabilin ka mo sa kong pulong. O manamos ka maturan, makaluwas ka ninyo. Sa 2 Corinthians 6, ayaw pasli ang mga pag-atake, paghimaraot ka ninyo. Kung niliiyam po, buhati ka pong maayaw sila na naglutos ka ninyo. San Mateo 5:34-44. Mawagin na ang akong ipaambit nining mga pulong atong madungog sa atoros ang mga pinanggang mga Katoliko bantugan sa tibuok kalibutan ang EWTN, Eternal World Television Network. Salamat kayo. Yabdan batas panahon. Salamat. Marat ako ibang ako pero okay na lang. Diyos magkapanalangin na ito. Tagbutapuhunin nga itong tulumanon ang atong katinawan sa pagtuong Katoliko din sa Cebu Catholic Television Network. Salamat. Tagbutapuhunin. Salamat.